Pintalan na ako nga motor mga idol. Silong-silong na dali sa aguan. Ilaw kahoyan. Oh. Pwede patabunan ng one number. Ayaw na, ayaw na. Dili na? Tuhan. Hindi. Panalo ka na nga paksi naman na. Oo. Ayaw na lang ti, kay maayo pa ni. Di magina. Di katong niagi magud stricto pag tanaw makapamasayro ka nga napapa ang body number parahon. Kay pwede daw kuno ka nang gamiton sa mga dili maayo ba. Dili man kay dili man gud as in ma erase ina siya. Maklaro pa man basta si Marvin ba o kan. Aw di lang kayo kan ano ha. Dili ni pabaga. Ano ka man gyapon. Oh, inamil. Sige lang, kadagani lang ninyo kay pag-abot dito sa tintor. Ituwa naman na siya. Kana puro puti. Oo. Uy, nag-agas-agas na ang yellow. Ah, dili ba? Dili, oh. Ay nang man karon mga idol, mga biyahe na to mga idol.
tawag udanon. Para lang dan doon na tayo tamban sa